Straight to the Atong point. hatagag pagtagal may daghan man ng mga anggulo sa impeachment. Unya arita sa anggulo makaigalaan nga gahapon ni manifest mahigala si Attorney Kapunan nga dili na lang mudayon no sa pag present ni Zuleika Lopez. I understand si Attorney Zuleika Lopez mahigala didto na sa Senate kagahapon. Kay ila man gipasubpina. So didto na si Zuleika Lopez ready to testify. Nalangan lang mahigala ang cross-examination ni Attorney Jeremy Lutok. So, moto nga kwan. So, pagkahuman ana, si Attorney Kapunan, ni manifest mga higala nga dili na nila idayon si Attorney Zuleika Lopez nga ilang ipresentar as hostile witness. Straight to the point. Ang pangutana, kung atong i-evaluate, with all due fairness, may gala, para na ko evaluation lang nato, sakto ba ang prosecution sa ilang desisyon or dili? Ang tubag sakto. Sakto mahigala ang prosecution sa ilang desisyon nga di na lang idayon. Kay delikado dili makatabang sa ilang kaso na. Straight to the point. Wala lang ko maka-verbalize ini usulti dayon pero sama ba sa sheriff? Katong sheriff mahigala sa Davao nga ilang ipresentar. Ako mo tambag ko nga naaran ninyo inyong ipresentar pero basin unya og dili mga higala makahatag og maayong pag-build up sa inyong kaso. Kanang maong sheriff kay pagkahitabo ana dugay na gud ang hitabuan niya ano sige magkadaog Sara na hero pa man nun Sara ana. So mo na nga og ako'y patambagon nara ninyo og inyong ipresentar pero delikado og dili makatabang sa kaso sa prosecution. Straight to the point. So kining kang Zuleika Lopez ang pangutana kay ako lang i-evaluate nga kanang with all due fairness ba lang. With all due fairness lang. Sakto ba ang desisyon nila nga dili na lang nila idayon para na kung sakto na ang desisyon sa prosecution. Gumikan kay kung ilang idayon nga ilang i-present si Zuleika Lopez, dili ka ka-expect ni Zuleika Lopez nga dunay mga statement nga modapig sa ilang kaso. Straight to the point. Kay Chief of Staff ko ng Sara. So mahitabuan na mulaban ng Sara Duterte inig-adto na sa witness stand. Kanang pag-present manggod mahigala og hostile witness og bingong tag hostile witness kada bang usa ka witness ba nga dili ilang witness ba sa prosecution nya ang interest dunay adverse interest sa kaso. Usa ka na ka witness man nagingalag hostile kada bang dili pabor ninyo nya inyo lang gibutang diha gisalang dinha aron ma subjected siya for cross examination. Unsa inyo makuha nga info ana na kanang pag-present og hostile witness sagol exhibition man gud na. Dito mga higala sa Quadcom, ilang gi-invite si Zuleika Lopez kay ang ilang rules dito lahiman. Nga silang tanan nga mga congressmen dito nakasnabot silang tanan. Wa may maka-object, wa may makalaban ni Zuleika Lopez dito eh. Bisag kung saan na pangutana, pag di na sa kauyon sa pangutana ng Zuleika Lopez, ilang gi-contempt. Ha? Unya, kana na ang ug alin nila i-present sa impeachment court, di man pwede na mga naon si Zuleika Lopez day nga imong korniron o pangutana unya og di ka kayo i-contempt, di naman maka-contempt. Kaya maka dunay power ana mahigala ang senator judges man ang impeachment court, di man po na basta-basta muhimo ana. Kay mabayas man sila mga higala. Kinahanglan man sila impartial. Unya ikaduha kung imong pangutanon ang witness nga naa sa witness stand, di ka pwede nga unsay gusto nimo nga tubag mo gyud imong ipatubag because that will become an argumentative question. Objectionable siya. Are you ready for your birthday? So og imong ipresentar si Zuleika Lopez diha sa impeachment court. Ang question mga higala nga gusto nga i-raise may higala sa prosecution pwedeng maobjekkan sa defense. Unlike man gud dito sa Quadcom, wa gyud maka-object sa may mo-object sa mga congressmen. Kabantay mo? Bisa pag naa kay lawyer, dadon mo imong lawyer dito, wala may equal footing ang lawyer dito. Abogado ka mga higala sa usa ka witness, naara ka sa likod, mo na tinuod. Ako naka-attend ko mahigala congressional inquiry kanado dito sa Cagayan de Oro. Ako'y naglaban mahigala sa ato mga broadcasters dito nga gipasakaag mga kasong libel. Unya dunay Ask that to your friends. gipahigayon nga congressional inquiry dito. Gumikan kay doon naman ito yung nagtabong pangpamusil na inom daw nga sigog balik-balik ko Cagayan. Doon na sa gihimo nga congressional inquiry, gipasulti ko dito atol sa congressional inquiry. Pero wala kay equal rights ba nga mo kuan?
ang imong korte si lahi. Dili man na sa korte. Sumo po ni kang Zuleika Lopez. Okay, maka-experience ka mahigala anang Congressional Inquiry in Aid of Legislation as a lawyer to ka dito. Lahi ang imong wa man ka, maghuwat lang ka og mangayo ka mahigalag kay gayunan nga makasulti, pwede ka pwedeng ka-object. Di ka pwedeng ka-object. Sumunto ni tabo ni Zuleika Lopez, tanawa na kung inyong i-review ang katong pagkuntim ni Zuleika Lopez, nil-ara itong pagkakuntim na eh. Wa sa kauyon sa tubag ni Zuleika Lopez, gipakuntim nila. Diha sa impeachment court, di ka makauyon, pasagdi lang. Move to the other points sa imong pangutana. Proceed. Pasagdi na ang iyang tubag. Anyway, that will form part of the records diya sa transcript. Otherwise, kung imo sang pugson gyud sa unsay imong gusto nga tubag, that will become an argumentative question. Unya, gawas anak mahigala, ug imong ipresenta Zuleika Lopez, makapangutana pa gyud ang mga abogado sa defense, plus mga makapangutana ang mga senator judges. So, delikado kayo nga ang buhian nga statement ni Zuleika Lopez dili mga higala makatabang sa kaso sa prosecution. Kana may prangka-prangkang pagkaistorya. Straight to the point. Muna nga, og mangutana mo nako, nasakto ba ang prosecution sa ilang desisyon? In fairness, may gala sakto ang ilang desisyon sa prosecution. Nawa nila dayon na si Zuleika Lopez nga ilang ipresentar as witness. Ha? Sakto lang desisyon niya. Alon nga mo hero sa paminan mo isla nga di na lang na mo idayon para di malangan. Langan naman kay Matis, maibanan na lang kung kanana ang ipresentar. Mula gyapon nindot gyapon paminahon, ha? Pero muna, kainunon mo ko ani dahi, pero wala sagdan na ko ba kay Asya, paminaw na sa tayong Zuleika Lopez. Pero kainunon ako ani daan nga, bida basig malkansi mo na ha? Kana inyong ipresentar Zuleika Lopez. Pareha na ning sa sheriff sa Davao. Nara sa prosecution kung inyong ipresentar, okay ra. But ako mo, wan ko daan. Mo-forecast ko daan, basig maalkansi mo hinoon. Anang inyo nang i-present. No? Kanang maong, kinini ang maong sheriff nga gisumbag mahigalang Sara Duterte. Gumikan kay si Sara Duterte nasakitan nga doon na mahigalay mga biktima dito bago pa mahigalang bagyo. Napas evacuation centers ang mga tao. Unya paghuman, i-demolish pagit ilang mga balay. Suko Sara day. Pag-upang tao na napanasla sa kinini ang evacuation center nga imong inaon gihangyo tika nga ayaw lang sa di pa sa i-implement nangita ang city government o pamaagi wa man gyud so na mo to mahigalang kon unsa may nitabo tong isyu na himong hero pa hinon Sara wala ko ingon naras prosecution kung inyong ipresentar to maong sheriff daghan na ba hinoy na po yung nasukong Sara in fairness may galang wa makauyon yung Sara ato nganong nanumbag og sheriff day pero dito mga tao katong mga tawhan nga gilabanan Sara gihimong hero Sara oy. So, salamat may gani kay laban Sara na mo na pamibalay. Wa pa to anak Sara na wa na bungkag mo mabalay. So muna nga kadtong mong sheriff ako forecast ko daan kung inyong ipresentar to okay ra nara sa prosecution. Pero delikado nga di makatabang sa ilang kaso. So mo ni Zuleika Lopez wala na ko masulti unin pero daan ako na kuan nga delikado na nga ipresentar nimo ng hostile witness. Pero ang ilang desisyon gahapon nga dili na lang nila idayon para na ko sakto to nga desisyon sa prosecution. Standby lang una mahigala kay atong tiwason paghagpat ha. Ni ala ba mahigala balikan to sa atong niluto kay wa man say personal knowledge di ay. Oy.